Wait. Uy. Merry Christmas! Merry Christmas, guys! Unsa may pinaskuhan nimo nako? Ha? Ha? Unsa may pinaskuhan nimo nako? Wala! Daro na. Wala kay pinaskuhan ako. Pinaskuhan nimo ba? Sama ni siya oy. Ikaw dapat muhatag kay Ikaw na muhatag na ako kay sige na mo hatag nimo sa una. Karon panahon na sad nimo nga ikaw na sad muhatag. Ah, so nangwinta siya, guys. Nangwinta siya. Dili man na, ngana man na. Dili man na sa tanang panahon ako pirmi maghatag. So karon ikaw na sad maghatag, di ba, guys? Panahon nga ako na. Ha? Wala pa. Kasi wala pa kadako na nimo, pila nimo edad. Kabata pa na ako. Awa na mga parehang edad na ko, di ba? Kita mo yung pinadagan. Pila nimo edad lagi? 20. Oh, sa imong edad kay naa naman kay negosyo, dapat manghatag na ka sa mga siya. Iha naman to. Ah, guys, tihik kay guys, di mga hatag. Pet na balaka ko pet. Asa man? Gipangita na ako ba? Ang Nawala mga dong pores. Guys, nagpa-haircut na dahil ko, guys. Mo na yung bagong haircut. Gamay na lang akong haircut. Eh, gamay lang akong buhok. Dili na taas akong buhok. Kung ano ni siya. Okay, kapoy mo dipos buhok. Sige na ba? Saan naman yung kung ano eh? Ikaw lagi dapat. Saan mo na eh? Watag! Ah, kiss na lang, be. Happy birthday. Wow, Ah, Merry Christmas. Saan mo na eh? Balik-balik, guys, no? Awa, tarawa. Saan mo na? Nice kayo kung kissing. Awa, nindot kayo kung kissing. Ano naman? No? Nipis ra kayo. Palitan ko ni money. Ay, di ko ganahan man sa kuan. Eh. Manglibot, malhibo niya ni nga feeling. Nindot ano? Oo. Pwede ka man namin. Ay, pang skincare na mo. Din eh, sa amin, pang skincare niya, guys. Pero bati, mag sa amin, uy, muhiwi mong naw. Tara ba? Og layo. Oh, tara ba, hiwi, oh. Pero duol, oh. Na, makalibat mo na, uy. Libat, basig libat si kadaan. Lang ni mo. Tara, tara, klaro kay mong. Na, tanawa, imong taas, murag ni sungay. Murag mulain imong naong. Murag mulain naon or lain na daan na. Tara, guys, oh. Ah, sige, nindot na. Sige, ikaw na itong nindot ni Ki. Ang ni yung idol, guys, si kuan, Chris Brown. Okay. Ay, umante makuha ni nga pinaskuhan eh. Nag-expect pa ko pero wa man di ay. Sige na lang. Ang importante malipayon, di ba? Dili importante ang nga naa kay madawat nga kwarta or bisag unsa. Ang importante malipayon ka, di ba? Og imong pamilya. Ako Nya ikaw, pinaskuhan. gatoo ka. Ako'y Gatoo ka, mangayo. makuha ka pinaskuhan be. Ako mo ngayo pinaskuhan. Ako na sing hatag nimo pinaskuhan. Oo, oh, ikaw na si hatag nako. Kana kana kana. Ako na sing hatag nako. Sige na. So, pinaskuhan oy. Ah, dara. Sakto. Asa to nang butang ah. Ako na sige hatag ng pinaskuhan karon sila na sa namuhatag ng pinaskuhan. Hoy, ako'y mangayo ninyo. Bangon ta. Are, are, are. Sige na. Pinaskuhan ako, pinaskuhan ako. Pinaskuhan ako. Sige, Ako buwa diha. pinaskuhan nimo kay kuan, good health and right conduct. Ha? Oh, okay na to, okay na to, okay. Health is wealth. Then well played. Well played. Gaduwa mo ka dira.